Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Martes. Dulan 67 million pesos nga balor sa illegal nga drogas na sakmit. At ubang ang parte sa pick-up na buwasot sa gitrabahong drainage. Mga driver sa PUJ nga moagi sa rota sa Cebu City ipaubos sa drug test. Og babay nga misulod sa sayop nga auto gikalingawan sa mga netizens. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Dulaan sa 700 million pesos nga balor sa illegal nga drogas nga nasakmit sa nagkadiyang operasyon sa mga otoridad ang gipaubos sa thermal destruction sa PDEA. Samtang gihatagan og ganting salapi ang mga taong nakatabang sa kalampusan sa pagsumpo sa giding drogas. Ang report ni Alan Domingo. Gilatag sa wanan sa usa ka punerarya ang mga illegal nga drogas nga naglakip sa Shabu nga mitimbang sa 99.45 kilos ug nagkantidad og 676.6 million pesos. Aduna usay mga pinaugang dahon ug punuan sa marijuana ug uban nga mga illegal substance. Mukabat sa 700 million pesos ang kinatibuk-ang kantidad nining illegal nga drugas kay pabus sa thermal destruction. Ato makita usab karon kasamtangan nga gipahigayon ang screening test as to the authenticity nining illegal nga drugas. Isip kabahin sa procedure, gipaubos sa examination sa mga PDEA chemist ang mga crystalline substance o shabu. Dayon gidala kini sa crematorium sa punerarya nga gigamit isip thermal destruction machine sa mga kontrabando. Kini ang kinadak-an nga kontrabandong gisunog sa PDEA sukad niadtong tuig 2017. Ang pagsunog sa illegal nga drugas adunay pagtugot gikan sa korte, din gigamit kini isip ebidensya sa kaso. Ang uban nahumana ang kaso samtang ang uban nagpadayon ang trial apa nagkuha lang og tipik nga magamit isip ebidensya sa nagpadayon nga court proceedings. Tumong nini nga masigurong dili na ma-recycle ang illegal nga drugas ug mapakita ang transparensiya kung asa na ang mga nasakmit nga illegal drugs. Mitambong sa thermal destruction ang mga opisyal ug representante sa barangay, City Hall, PNP, DOJ ug Judiciary ug diha usab ang media. Nangulo sa kalihukan si Director General Isagani Neres sa PDEA. This significant activity is a clear message that these illegal substances will never find their way back into our streets. Samtang gihatagan usab sa ilang reward ang mga individual nga nakatabang sa kalampusan sa operasyon pagsikop sa mga nalambigit sa illegal drugs. Kini ubos sa programang Private Eye nga gigahinan og mukapin sa 700,000 pesos na dawat sa upat ka mga lalaki ang kantidad. Your vigilance has helped save lives and make our communities safer. Samtang gipaniguro usab sa Cebu City LGU ang hugot nga suporta sa kampanya bantok sa illegal nga drugas. Si Konsehal Polabra, ang chairman sa Committee on Peace and Order, ang nagrepresentar ni Mayor Nestor Archival. To some, these quantities may seem just like numbers, but every gram of these illegal drugs that is seized and destroyed represents lives that may be saved and families that may be spared from the devastating effects of drugs abuse. Gibang himagwatan usab sa Cebu City Police ang kamahinungdanon sa pagtinabangay alang sa pagsumpo sa illegal nga drugas. Kaning distraction sa illegal drugs karon na schedule no nagpakita lang yun siya na ang ato ang mga kapulisan, ang ato mga elemento sa law enforcement agencies sa PDEA nagpadayon jud sa ato ang tinguhan na malimpyo gyud sa illegal na drugas. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nabuwasot sa gitrabahong drainage project sa Barangay Mactan, Lapu-Lapu City ang usa ka pribadong pick-up nga padung-untang mo park sa usa ka hypermart. Ani ang detalye.
Sa video nga kuha sa usa sa mga staff sa Hypermart, makita nga nabuwasot gyud ang dunga bahin ni ining usa ka pribadong pick-up. Matod sa supervisor sa Hypermart, Ami Bulaya, nahitabo ang insidente alas 5:45 sa hapon niadtong Domingo, July 26. Ang pamilya nga sakay sa pribadong pick-up padung untang mosimba ug mihapit lang kadali sa Hypermart kay may paliton. Kusog ang uwan niadtong higayuna ug gisanapa na sa baha ang dapit. Wa magtuo ang nagmaneho sa pick-up nga ang dapit nga iya untang parkingan kabahin di ay sa nalungagan nga parte sa gitrabahong drainage project. Among ginervyos ato kay basig unsa bitoy natabo sa mga nag-drive ug saka nang iyang sulod nga pasahero may lang kay okay ra murag na trauma ra bitaw sila kay murag ginervyos ba nga ingon ana kay kung kusog siguro nga pagkahug siguro murag naa joy madaot nila kay dako man ang tubig dira di jud kitaon. Wala hinuon maangol ang mga sakay sa naasoing pick-up. Wala ang project engineer dihang gisusi sa GMA News Team ang dapit na hitabuan. Apan gitataw sa usa sa mga trabahante niini nga may signage sila nga gibutang kaniadto apan gipangguba kini sa mga bata nga magi sa dapit. Pag bayaan mo diri pag Sabado, amo ni butangan daan diha padung diri. Yan ang mga bata pamutlon man kani kun among gihug diha anas pagbuntag diha anas ubos. Liga na mo na pinanggingnan nga dati mabutangan og signage ba kay for in case bitaw nga nay mahulog. Wala man sad good ingon nga kanang gibutangan sa dayon nila. Di pa sad mi nila ka blame kay no nagibutangan man nila dira unya. Kay lagi naguba na wa na sad na usban. Karon na lang pud na nabutangan nga nanay nahug dira. Kaniha may gibutang na nga scene nga gihimong ali o early warning alang sa mga sakyanan nga mupidpid sa dapit. May mga trabahante usab nga padayong gatrabaho sa drainage project. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang nagmaneho sa pribadong pick-up. Matod sa Deputy Chief sa Traffic Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police nga wala man hinuon ni padayag ang nagmaneho sa pick-up nga musang at siya og reklamo batok sa nagtrabaho sa drainage project. Ni ari man di gahapon ma'am basin mag-claim lang po to for assurance purposes. On the part sa kon ma'am wala man siya nag-ingon nga magkuan siya magreklamo. Nyari lang man diri gahapon ma'am nagkuha nag-report. Bali as per sa kon ma'am investigator raman siya giingon nga magreklamo siya. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Isda. Duha ang konpermadong namatay nunod sa daotang panahon nga dala sa bagyong Quiapo sa probinsya sa Negros Oriental. Ang report ni Femari Dumabo. Usang patay sa Bayawan City samtang laing taong namatay sa lungsod sa Pamplona. Napalgan ang patayng lawas sa 52 anyos nga lalaki. Upat ka adlaw human gianod sa baha sa sitio Umama, Barangay Fatima, Pamplona, Negros Oriental. Niadtong Sabado sa buntag, July 25. Nagsugod na kadugta ang patayng lawas ni Vivencio Bulfa dihang napalgan 3 ka kilometro gikan siyang gianuran. Matod sa Pamplona Municipal Police Station, si Bulfa missing sukad ditong Hulyo 22 sa gabi, human mulabang sa suba samtang gabaha. Migawa sa investigasyon nga mitambong ang biktima og kumbira sa wala pa muuli. Apan kay kusog ang uwan ug midako ang baha, posibleng gianod siya samtang milabang sa suba. Pagtanong-tanong namin sir, according po sa iyang wife sir, last po siya na seen daw sir is more or less July 22 kasi ano man siya sir, uwian lang man siya. And then timing po to sir na malakas yung ulan kasi may bagyo nung time na yun sir, parang 2 days or 3 days na sunod-sunod yung malakas yung ulan sir. Sa Pikas Bahin, waanay kinabuhi ang 49 anyos nga lalaki diyang napalgan daplin sa suba sa sitio Bigong, Barangay Dawis, Bayawan City, Huwebes sa buntag, Hulyo 23. Ang maong biktima nga si Antonio Ignacio Española ang matud pananangis siyang asawa nga maghunting og haw. Gipugnan unta siya sa iyang asawa kay kusog ang ulan ug posibleng mubaha. Sa situational report sa CDRRMO sa Bayawan, gikumpirmar niini nga gianod sa baha si Española. Matod ni Bayawan City DRRM Officer Engineer Edward Ryan Turida, mibaha ang mga suba sa Bayawan human mubundak ang kusog nga uwan nga dalas habagat nga gihigop sa bagyong Quiapo. Sa aftermath photos sa tabuan BDRMO, makita usab ang kadaot nga epekto sa baha. Aduna usay kabaw nga namatay human gianod sa baha. Sa video ni Diwitina Gray, naisama sa suba ang karsada sa Barangay Kalungbuyan ug Barangay Tabuak. Mausab ang karsada sa Barangay Poblasyon 3 sa lungsod sa Siaton. 14 ka mga pamilya ang gipabakwit gikan sa Barangay Nagbalayi, Santa Catalina, gubikan sa baha. Aduna usay rock slide ug landslide nga nahitabo. Anao sa mga punuan sa kahoy nga nangatumba.
Sumala sa pag-asa, habagat nagipakusgan sa bagyong Quiapo ang hinungdan sa kusog nga uwan nga nagpabaha sa lalawigan sa Negros Oriental. Uban ni Clans Gabutin, Femari Dumabok, Balitang Bisdak. Posibleng ipaubos sa drug test ang mga drivers sa mga PUJ nga mag-agi sa dakbayan sa Subo subay sa gibutyag sa usa ka babaeng nadakpan sa NBI nga iyang mga suki ang mga driver sa PUJ. Ang report ni Alan Domingo. Customer, mga kanang mga driver sa 01K. Shout out. Mga 01K. Nako diri. O katong mga 01K. Hala, undang na mo kay wanay mo supply. Kini ang revelasyon sa 42 anyos nga si Maria sa iya mga suking driver nga iyang gisuplayan nga nakaaniusab og kabalaka sa mga taong musakay sa naasoing public transportation. Si Maria ang nadakpan sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation SEVRO sa usa ka siradong gasolinahan nga susama og usa ka makililimos. Subay nini, nakikalayo na karon si Cebu City Mayor Nestor Archival sa Land Transportation Office ug ubang law enforcement agency kalabot sa pagpaubos sa drug test sa mga driver sa public transport, ilabi na sa mga PUJ. Gusto masiguro sa mayor ang proseso nini, hinuon ang Cebu City LGU ang andam mugahin og pundo alang sa drug test. Ang mga drivers magud naa man ni sila yung mga drug test inig-renew. So ang akong punto diha, pwede ba nato makuhaan o kanang drug test ang mga drivers kawa pa'y renewal? Dugang awhag sa mayor sa mga nagmaniho og publikong sakyanan. Akong hangyo nga ayaw ni because not only makadaot ni sa inyong panglawas, makadaot ni sa ubang tao, especially sa katong mga tao nga inyong mga pasahero. Samtang gipadayag ni Mayor Archival nga padayon ang programa sa Cebu City uban sa pagigalayon sa kapulisan, PDEA ug NBI sa pagsumpo sa illegal drugs. Katong makililimos, di makililimos. Ha? Usa di ay siya sa mga nagdaa sa iyang kaugalingon nga mga illegal nga drugs. So mao ra gyud na alan, ang ato is one is preventive, pagpangitag paagi nga ang mga drugs dili ma-distribute, sa di pa ma-distribute makuha nato. Unya nagpadayon ta sa drive pagistorya sa atong mga kabataan nga mauni ang problema. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kapin sa 300,000 pesos ang danyos sa nitubong sunog sa usa ka subdivision sa Barangay Dumlog, Talisay City kagahapon. Alas 4:20 sa hapon nadawat sa kabumberuhan ang alarma diin paspasab kining narespondihan. Giisa kini sa first alarm alas 4:23 sa hapon ug nakontrolar dayon kini pagka alas 4:36 ug gideklarar nga fire out pagka alas 4:41 sa hapon. Ang panimay nga nasunog iya sa usa ka alias Lily nga naugdaw gyud ug nitapon pa kini sa tapad nga panimay nga nakaangkon og partial damage. Gibana-bana nga mobalor sa 336,000 pesos ang danyo sa sunog. Padayon pa ang kabumberuhan sa ilang investigasyon kung unsay sinugdanan sa sunog. Samtang moabot na sa 30 ka mga sunog ang natala sa Talisay City sa unang 6 ka buwan ning tuiga. Ubos man kini sa niaging tuig nga data nga niabot sa 33 ka mga natalang sunog apan matod ni SFO1 Junriel Shabok, Chief sa Intelligence and Investigative Section sa Talisay City Fire Station, nga masubsub paghihapon ang ilang oplan ligtas pamayanan nga gihimo. Lecture sa barangay, lecture sa every purok, lecture sa every sitio, anak, from time to time nga nagpahimangno nila sirwa nga, mao ni angay buhaton nga about fire, ana sa camping. Subsub nga gibisita sa mga sakop sa Women and Children Protection Desk sa Talisay City Police ang mga public ug private high school sa Dakbayan alang sa orientation ug seminar kalabot sa nihilistic violent extremism. Ang dugang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem?
Yes, Luan, gihulagway kini sa WCPD sa Talisay City Police nga bag-uusab alang kanila. Awag nila sa mga tinunan nga likayan na lang gyud sa pagduwa ang maong mga matang sa online games nga maoy magtuklod kanila sa paghimo og krimen ug ang pagkabayolente. Sugod sa niaging simana, gilibot sa mga sakop sa Women and Children Protection Desk o WCPD sa Talisay City Police ang mga eskwelahan sa syudad sa Talisay, pampubliko ug pribado man. Nagsilbi nila kining awareness campaign alang sa mga tinunan sa high school, kalabot sa nihilistic violent extremism. Gipasabot ni Police Chief Master Sergeant Genevieve Undalok, hepe sa WCPD sa Talisay City Police, nga kalabot kini sa mga bata nga na-expose sa online games. Sa maong mga games, aduna matod pa mga mukontak sa online nga mag-awhag sa mga tinunan nga muhimo og real-life nga krimen o violence. Atol sa seminar, gipasabot tila ang mga tinunan sa di na lang gyud pagduwa niini. Gitudloan usab sila sa mga red flags o angay bantayan sa mga bata nga nagumon sa online games ug unsay angay buhaton aron matabangan sila. Holistic violent extremism, which bag-o siya, mao ni ang katong mga bata nga exposed to online games, which wala sila kaybaw nga basing nag-groom na sila to kanang mga members sa games to commit real crimes or violence. Ma-affect jud ang ilang growth and ang ilang pag-eskwela. Usa sa ilang gipahinumduman ang mga magtutudlo sa pagmonitor sa ilang mga tinunan. Og ilabi na ang mga ginikanan nga mo-monitor sa mga online activities sa ilang mga anak. More on gadgets na sila. And mostly, wala na yung interesado mo eskwela. Pero kung sa online, permi na lang on gadgets, dili na maminaw sa parents. Dapat ang mga ginikanan, inyong bantayan inyong mga anak, nga ug butangan ninyong limitation in using sa ilang mga cellphones or even kanang paghatag og kwarta para lang hughog piso nga makaduwa sa internetan. Samtang orientation ug seminar sa Child Protection Policy ug Anti-Bullying nga gipasugdahan sa Talisay City LGU alang sa mga principal, guidance counselor, mga opisyal sa barangay ug uban pa. Ang gihimo sud sa duha ka adlaw. Din gipasabot ang nagkadiyang klase ug epekto sa pagpangbuli. Unsaon ang pagpromote sa positibo nga behavior ug ang pagpatigbabaw sa pagkamatinahuron. Gihangop kini sa kadagkuan sa mga eskwelahan sama na lang sa Lagtang National High School. Di na dunay tinunan nga nanghulga sa kaluwasan sa ubang mga tinunan pipila ka tuig na ang milabay. Natay Child Protection Committee amo dyan nag-activate together with sir among principal nga kung naagay mga ina i-refer gidayon labi nagkato na serious ng mga offense. Sa school we conducted this already, no. We will be conducting for the parents pod aron ma-aware pod sila. Aware gyud sila fully ba unsay mga DepEd guidelines policy with regards to anti-bullying. Usa sa mga speaker sa seminar ang legal officer sa Talisay City DepEd Division, Attorney Flora May Mondares. Samtang naapod-apod na ang usa ka gatos ka mga metal detector nga gipalit sa Talisay City LGU alang sa mga eskwelahan. Dunga na sa orientation o training sa mga security guards sa mga tunghaan. Gi-turn over na sa DepEd 100 kabuk metal detectors. Then sila na ibahala unsa na mga schools depending on population pila kabuk ang ihatag per school. Na diri na ta last week na nag-orient na ta. Usa ka commitment signing ug pledge of support sa mga programa ang gihimo sa mga napaubos sa maong seminar. Luan gitinguhan nila nga himuon na kining annual nga kalihukan aron sa pagsiguro nga ma-update usab sila sa alang na sa seguridad sa tanang mga eskwelahan. Luan, daghang salamat, Femari Dumabo. Mipasabot ang DPWH 6th District kabahining pag-aspalto karon nga gihimo sa Dan AS Fortuna sa Mandaue City. Matud nila kinahanglan kini tungod sa kondisyon sa daan. Ang report ni Nico Sereno. Kini ang parte sa AS Fortuna Street sa Mandaue City nga kasamtangang gitrabaho karon sa DPWH. Mihimo sila og asphalt overlay o paghulip sa bag-ong layer sa aspalto sa stretch sa maong karsada. Sa usa ka social media post karong bag-o, kabahin sa maong pagtrabaho, nakaani og daghang reaksyon. Lakip sa pangutana sa mga netizens. Kinahanglan bagyod ang pagtrabaho karon. Ug ngano kunong dili man atimanon una ang pagsolusyon sa baha sa maong karsada. Ang mitrabaho sa asphalting ang DPWH 6th Engineering District. Pasabot sa ilang district engineer. Inventory sa central office, ang road condition anang AS Fortuna na nasa fair condition.
in which kinahanglan na siya i-prevent para di mo dako ang damage sa kanang existing nato nga concrete, in which makita na diyan na mga cracks gagmay nga di kayo maklaro na to magdaganda. Musipin na mga tubig, sumuhumok atong bis. Sa miaging simana lang, nakasinati og halapad nga pagbaha ang Dan AS Fortuna, unahan sa parte nga giaspalto karon. Taod-taod na kini nga problema sa maong dapit. Apan matud sa mga opisyales, mas miarang-arang ang sitwasyon, mas dali na kuno muhubas ang baha, itandi kaniadto. May mga drainage projects nga kasamtangang gitrabaho sa dapit sa unahan nga mga establishmento. Samtang sa preventive maintenance o pag-aspalto nga gihimo, dugang sa DPWH, dunay deadline sila nga giapas maong gitrabaho kini karon. Namgud day timeline ani, actually kani project effectivity ani is June 11. Supposedly mo expiry karong August 27. Mahuman dapat na siya. Ang timing gud sa iyang pag-take effect sa iyang contract duration, naiwan yun. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gihulagway ni Vice President Sara Duterte nga pag-usik-usik lang sa iyang oras kung mutan-aw man siya sa State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Yun ay parang bitter is in this bloodbath like last year. And wala akong planong basahin ang nilalaman ng SONA o kahit man lang summary dahil I truly believe it is a waste of time. Gisulti kini sa bise samtang anaa siya sa The Hague, Netherlands, umaniya bisitaha ang iyang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga nabilanggo karon sa International Criminal Court. Matud sa bise, dili ang ayang musalig sa pamahayag sa presidente nga makasuhan na ang iyang igagaw nga si kanhi House Speaker Martin Romualdez. Gisulti usab sa presidente sa miaging SONA nga adunay mabilanggo subay sa flood control scandal sa dili pa magpasko apan way nahitabo. Samtang gitata usab sa bise nga dili siya mo resign sa katungdanan taliwa sa nagpadayong impeachment trial. Gipadayag kini sa bise dihang mitambong sa programa sa Filipino community sa London sa miaging Sabado. Usa kuno ka pagbudhi sa mga mibutar kaniya kun manaog siya sa katungdanan. Matud ni VP Duterte kun gusto sa presidente nga tangtangon siya, himuon niini ang tanan. Giswayan pa karon ang pagkuha sa habig sa Malacañang kabahin sa pamahayag sa Vice Presidente. Adunay mga higayon nga dili malikayan nga makasugat kita sa gitawag nga mga sayop moment. Usa niini ang nahulikam sa Valenzuela. Gikan sa convenience store si M. Ruiz ug mubalik na unta og sakay sa iyang sakyanan. Lahos-lahos lang siya sa paglakaw samtang gatan-aw sa iyang cellphone. Dayon sakay sa sakyanan. Apan sayop di ay ang iyang gisakyan nga naka-hazard daplin lang sa tindahan. Nakurat na lang ang iyang banang si Brian Pinea nga naghuwat kaniya sa ilang sakyanan. Paspas usab nga migawa si M ug nangayog sorry sa driver sa sayop nga auto. Midagan siya pagdali sa ilang sakyanan. As of writing, aduna nay 52 million views online ang ilang video. Nagplano ba kamo mga kapuso nga mangumpra og manok aron inyong ipanudan? Mamahimo kaayo apan dugang-dugang ilang ang inyong budget tungod kay mitaas ang presyo sa karne sa manok sa kamerkaduhan. Sa katapusang taho, miabot sa 250 pesos ang presyo sa matag kilo sa manok tungod usab kini sa pagsaka sa presyo sa farm gate. Subay sa data sa United Broiler Raisers Association o UBRA, gikan sa 88 pesos sa miaging Abril na himo ng kapin sa 104 pesos ang kilo sa farm gate price sa manok sa miaging Mayo. Karon kapin na sa 120 pesos ang presyo sa matag kilo sa karning manok. Matod sa Department of Agriculture, kapin kun kulang 20% ang dugang presyo nga gipatong sa farm gate price. Epekto kini sa kainit sa panahon tungod sa El Nino. Kung ingon ni ani ang dagan sa patigayon,
muubos ug muhinay ang produksyon sa itlog ug lisod usab nga padak-on ang mga manok. Apan ang pagsaka sa presyo sa Luzon lang nahitabo. Matod sa Department of Agriculture, inanay na usab nga muubos ang presyo sa higayon nga musaka na ang produksyon sa mga manok. Active shooter drill gipahigayon sa Leyte National High School sa Tacloban City kaghapon sa buntag. Mato ni Assistant Principal Grace Cabello Dahab Negado nga 15 ka mga sections o kapin sa 600 ka mga estudyante ang misalmot sa drill. Nangu ang mga personnel sa Tacloban City Police Station 2. Gawas sa mga estudyante, misalmot usab ang faculty members ug non-teaching staff nga na-assign sa Building 41. Gihimugatan sa tagduma nga importante nga andam magmabinantayon ug mokooperar ang tanan panahon sa emergency situations. Matod sa kapulisan, ang simulation gitumong aron maandam ang mga anaa sa eskwelahan sa panahon nga adunay active shooting incident nga mahitabo. Sa gihimong simulation, duha ka mga individual ang mibarog nga active shooter nga misulod sa Leyte National High School nga nagmugna og panik sa mga estudyante ug magtutudlo. Sa exercise, gibansay ang anaa sa eskwelahan sa pagsunod sa strategy nga run, hide, fight. Gitapos ang drill sa pag-neutralize sa duha ka active shooter sa mga may responding SWAT team. Gihimugatan sa drill ang importansya sa daling pagresponde sa kapulisan, effective communication, interagency coordination, ug ang kaandam sa tanan aron kalikayan nga adunay makalas. Mibisita si Dumanhog Mayor Gungun Hika sa buhatan sa Highway Patrol Group 7 aron voluntaryong itahan ang iyang Tiger Pin. Kinihuman sa usa ka insidente sa trapiko nga naglambigit sa mayor didto sa barangay Pakigni, lungsod sa Minglanilla, dihin nakuhaan og video nga nag-counterflow siya ug nakabangga sa usa ka van. Mapaobsanon nga giangkon sa mayor ang iyang kasaypanan nga mo'y hinungdan usab sa pagkasuspenso o pagsuspenso sa LTO sa iyang lisensya sulod sa 90 ka adlaw. Nangayog pasaylo si Mayor Hika sa iyang mga kaubang Tigers sa HPG nga naduhig sa imahen tungod sa hitabo. Hugot nga pakigalayon ang gihimo sa Talisay City LGU ngadto sa mga bukirang barangay, labi na diha sa Haklopan, Campo 4 ug Manipis. Tungod sa padayong pagdagayday sa nagtubod nga tubig diha sa kilid sa bukid. Subay ning kanunay na sinating kusog nga pag-uwan. Matod ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga gitahasan na nila ang City Toda ug ang City Disaster uban ang mga barangay opisyal nga mo-monitor niini. Aron kapugngan dayon ang mga muagi sa Talisay Toledo Wharf kung ugaling adunay kusog nga bulog sa tubig ug mga pagdahili sa yuta nga kuyaw sa disgrasya. Gipaalerto na usab sa Talisay City Police ang ilang search and rescue team kung gikinahanglan. Mga tubod ang problem kay iniguan murag mugawas ang tubod then madaa ang mga rocks, but that's something that we have to look at kay tubod man siya. We can never tell people what they want to do or what they will do. Ang ako na lang is the city government must put in the certain precautions na muingon sa mga tao na dili angay adto dito. Adunay bagong low pressure area nga nabantayan ang pag-asa nga nahimutang sulod sa Philippine Area of Responsibility. Katapusan kining nabantayan sa gilayong 310 kilometers sa sidlakang bahin sa Borongan City, Eastern Samar. Matod sa pag-asa, ubos ang kahigayunan nga mamahimok kining usa ka bagyo. Apan posibleng muhatod kini sa pag-uwan-uwan sa ubang lugar sa nasod. Samtang padayon ang nagkahinay ang epekto sa habagat apan posible gihapong mupauwan kini tungod sa easterlies ug localized thunderstorms. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, taas ang kahigayunan nga uwanon hapit ang tibok mga lugar sa Eastern ug Central Visayas. Masinati ang kusog nga pag-uwan-uwan nga posibleng muhatod sa mga pagbaha ug pagdahili sa yuta. Posible usab nga uwanon ang ubang lugar sa nasod. Mga sinakong mga basura ang nakolekta atol sa gipahigayong Coastal Cleanup and Underwater Reef Survey ubos sa Adopt a Reef Initiative nga gipahigayon sa kadagatan sa Mactan. Gikolekta sa mga kawani sa City Environment and Natural Resources Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang nakuha nga mga basura nga gautaw-utaw lakip na ang mga anaa sa ilawom sa dagat gamit ang trash data form aron masuta ang matang sa mga basura nga nakolekta. Matod sa Sentro Lapu-Lapu City nga nisumada sa 61 ka mga sako sa basura ang nakolekta nga nitimbang sa 104 kilos. Ang Underwater Reef Survey gitumong usab
aron makakolekta og ecological data nga makagiya sa mga marine biologists sa pagsuta sa kahimtang sa mga gasang sa ilawom sa dagat ug pinaaging ini mamahimong basihan sa future conservation o reef management effort sa kabaybayunan sa Mactan. Nagplano ba kamo nga mukuha og postal ID? Matod sa Philippine Postal Corporation, kon PhilPost, nga dili na kinahanglan og valid government issued ID aron makalukat niini. Matod sa PhilPost, alang sa mga first-time applicant, gikinahanglan lang nga musubmit og birth certificate, accomplished postal ID application form ug barangay certificate ug proof of address sama sa bill sa kuryente, tubig o internet. Mamahimong gamiton ang postal ID sa mga public o private transactions, sama sa pag-abli og bank account, pag-apply og passport, pag-claim og parcel ug paghikay sa mga legal o financial transactions. Lakip sa gituki sa presidente sa iyang SONA ang tax exemption, ilabi na sa middle class ug sa mga gagmayng negosyante. Gusto sa presidente nga ilakip sa exemption ang adunay annual income nga dili mo sobra sa 350,000 pesos. Sa pakaron, exempted ang adunay annual income nga dili mo lapas sa 250,000 pesos. Giawag sab sa presidente ang Kongreso nga mopanday og balaod nga maghatag og amnestiya sa income, estate ug donors tax ug usab sa VAT. Laing panawagan sa presidente nga i-amend ang Electric Power Industry Reform Act o IPIRA aron matangtang ang system loss charges. Kini ang gibayran sa mga konsumidor alang sa mga gikawat nga kuryente ug nahanaw nga kuryente nga miagi sa kable. Giawhag usab niini ang mga magbabalaod nga ipalabang ang Kuryente Act aron mas barato ang mga rooftop solar panels ug mga battery storage systems. Gisaad sa presidente nga sa dili pa matapos ang iyang termino, tiwason niya ang iyang mga gisaad. Lakip usab ang mga infrastructure project, mas gipalapdang health services ug mga programa tubag sa krisis sa gubat sa tunga-tungang sidlakan. Ug mao kadto ang labing dako ug nagunang balita sa Central ug Eastern Visayas. Daghang salamat mga kapuso. Ako si Luan Merondina. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, way gidapigan, way giprotektahan. Kaniadto pa hangtod karon, serbisyong tinud-anay. Maayong hapon mga kapuso.